Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Taktakon sa pwesto ang Provincial Director sa Davao del Sur Police Provincial Office kung galing dili marisolba ang kaso sa pagpamusil patay kang anhing Barangay 13 de Mayo, Digo City Kapitan Dudong Bukol Jr. sumala sa mismong PNP Chief. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Magtulo ka bulan na humangi pusil patay si Barangay 3 de Mayo Kapitan Oscar Dudong Bukol Jr. Sumala sa PNP, nagpadayon pa ang investigasyon sa kaso. Naninguha si PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. nga masulbad ang maong kaso. Apan kung dili, Okay, shall we give timeline for the solution or timeline? Huwag natin bigyan ng timeline kasi hindi iparelieve na lang natin, gusto natin ang provincial director kung hindi pa masolba. gimanduan sab ang Regional Director alang sa pagresolba sa maong kaso. Our regional director ensure to employ your investigative solution not only to this case. Yes, And I have a track on that. Malapit na yan. Apo, yes sir, malapit na. Nanawagan sab ang PNP Chief sa katawhan nga makig-alayon kanila kung dunay mahinungdanong impormasyon labot sa maong kaso. Anaa sa 5 million pesos ang reward gikan sa nagkadaiyang individual alang sa makatudlo sa kung kinsa man ang suspect sa maong krimen. Ginakuhaan pa og pahayag ang Provincial Director sa Davao del Sur Police nga si Police Colonel Leo Ahero ug ang gimugna nga Special Investigation Task Group kun SITG labot sa update sa maong kaso. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.